Hebrews 4:12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Ephesians 6:17. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. I am Barnabas, who is the one who breaks the crooked teaching in any different denomination. No, matod pa diri sa Lucas 10, this is ay basaon na. Mamina. Whoever listens to you, no? Sige sa kato magapamati, magapatalingog kaninyo, no? Nagapamati kanako. Apan kadtong nagasalikuay kaninyo, nagasalikuay kanako nga mao'y nagpadala kanako sa Dios nga mahal. Sa ato pa ang kami gipadala mi sa Dios. Naay magwali karon sa pulong sa Ginoo, naay magdala sa pulong sa Ginoo. Paminawan gyud ninyo pag maayo. Unya dawata. Kay nag-ingon din si Ginoo Jesus nag-ingon mismo nga kung dili ka mo mati o maminaw o mudawat sa iyang mga pulong nga inigawali sa akong igsuon karon, wala nimo dawata usab ang Dios, wala pud nimo. Mo na nga maminaw kita, no? Maminaw ta sa igawali karon, no? Sa pulong sa Ginoo. Unya aron kita magulahan mga kaigsuonan. Mamati kita ha, tugag yun ninyo nimong pulong sa Ginoo kay bulahan yun mo nga naa nga gipadala ni siya, no? Gipadala mi nganhi aron isulti ang pulong sa Ginoo atong paminawon akong suon, brother Naime sa banating mo'y magdala sa pulong ni Ginoong Hesus nga nasulat niya sa Biblia. Amen. Men. Unsa na ba nga ning lugar? Sitio Laguna. Laguna. Sitio Laguna, Barangay Bato. Bato. Yeah, salamat kayo nga misanong mo sa imbitasyon. Dinaagin mo. Yeah. Wa gyud mo mapakya sa inyo nga gyud pagpili kay pinagong pagpaminaw nato sa Biblia murag aksara mo kaita mo. Mo sanong ang ubang labihang maayo kita katulog. Ang ubang tingali na sila gi buhat. No, pero kini nga mo pagani talagsaon usama ko siya kamisyon sa All the World Outreach Church. Kaya doon naman goy nalagad sa Diyos nga kuha lagi, no? Nag-mission nga kung kinsa may mga nagmasakiton amo nang suruyon kay doon naman ko'y mga alagad nga mo pre-over sa mga tao nga kinahanglan kung kayuhan sa kakaayuhan nga ang gisaligan na to mao ang gahom sa Diyos kay Diyos magiging tagias itong kinabuhi pero sagad sa mga tao dili na kayo manuog kung milagroso ba ang Diyos, no? Tingali mga tao ang nilahantag doon katong lingin o ospital, no? Pero kinahanglan pud nga ato pong mga hinumduman na kung sagid ka gamhanan ang Dios sa itong kinabuhi gyud kay kining tanan ninyong nakita dili ba yan mahitabo mahimo kung ang kaning mga balili kaning mga sagbot nitubo ni siya dili man pinaagi ninyo pinaagi sa inyong gahom busog nitubo ang mga balili kumikan kay dunay Dios. Okay? Sige, matampo ta. Sa dili pa ta maminaw at sa dili pa nato kutluon kining mga nahisulat sa Biblia, matampo na ta. Sige, pahilo na ta. Agi pagtahod. Yung atong mga mata. Langit nung amahan nga Dios ni karong kahaponon. Amen. Itugot nga ang imuha karong presensya masinati karon sa mga igsuon namo dinhi sa Sitio Laguna. Salamat o Dios nga ilahang masinati sa ilahang pagkabati, pagkadungog nila sa pulong sa Biblia. Nagitawag og mayong balita alang kanamo. Nga ilahan ning masabtan kung unsa ka mahinungdanon ang imuhang mga balaang pulong. Wala kayo tagai og pagtagad sa daghang mga tao. Kapanini karong orasa kini karong ania karon. Ikaw may nakakita silahang hiyuna-huna. Ikaw may nakakita sila kasing-kasing. Kung panalanginan nimo sila grasyahan nimo ng ilahang mga kinabuhi. Kaning ani adinhi. Ay mo kapaminaw. Labi na niya itong mga nakinahanglan kayuhan. Kinahanglan milagro. Amen. Salamat niya pagpalihok ang imong gahom. Iwa mila yung saligan. Himo karong atubangan. Maglihok ang mga milagro. O kining ubos nimong alagad nga magsulti. Dihugi kini mga pulong akong ibungat. Aron masabtan nila niya ilahapod ning makatunan niya i-aplikar sa ilahang kinabuhi. Amahan kini kong giampog ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kamu bantanan mo tuog Biblia? Mutuog mo tanan Biblia?
Kung dunay tao nga di mo tuog Biblia, wala mo mutuo sa Dios. Ano man tungod kay ang Biblia, Dios ang nagpasuwat ani para sa tao. Kung ang tao dili mutuo sa Biblia, dili pod wala ka mutuo sa mga santos. Unsa man ni ato mga santos? Kailan magitingali ikaw nay? Kailan ka sa atong mga santos? Santos Juan, Santos Pedro, Santa Maria, di ba? Si isa pa, San Pablo, San Roque, San Vicente, isa pa, San Lucas, San Marcos. Kung dili ta mutuo sa Biblia, wala mo mutuo sa mga santos. Ano man? Kaya ang Biblia sinulat taon sa mga santos. Mo bitaw nga naay ebanghelyo ni San Lucas, ebanghelyo ni San Pablo, ebanghelyo ni San Pedro, nakatala din sa Biblia nga moy atong arong basahon kay manuo magkatag santos. Ikaw brother, isinganan ni brother? Ha? Carlo, mutuom ka nga sinulat og santos ang Biblia? Carlo? Oh. Mo hinungdan kay mutuom man di ay tani ining Biblia. Basahon nato ning sinulat ni San Pedro diha sa Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 palihog basa. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Tungod kay walay propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao apan minanduan sa Espiritu Santo ang mga tao nagsulti gikan sa Dios. Matud pa ni San Pedro mga kaigsunan namo dinhi. Mismo si San Pedro namulong nga wala di ay propesiya dinhi sa kasulatan kun Biblia nga mahimuan nga arang mahimuan sa kabubuton sa tao kundili ang mga balaang tao sa Dios na nagsulti, meaning pagsulti nila gisulat po nila. So kining Biblia tin-aw magisulat og mga santos. Unya ang nagpasulat nini ang Dios. Pinaagi sa unsa man ang Espiritu Santo maoy naglamdag naggiya sa mga santos. Wala mo sulat sila ni ining Biblia nga pinaagi sila hanggaw gulingong gusto. Kundili naay Espiritu sa Dios nga naglamdag nila nga mauni ipasuwat. So sa Dios ni siya nga mga pulong nga ipanulat sa mga santos or sa mga apostolis, mga kaigsunan. Unya kining Biblia sama ni sa usa ka mapa. Kakuan mo mapa no? Sama ni sa mapa nga gikinahanglan gyud ni siya natong subayon. Kay kung dili ta mo subay ni ining mapa, dili gyud nato matultulan ang ato ang atuan o destinasyon. Dili nato matultulan. Mo nga kining Biblia gipakasamag mapa nga kinahanglan ang tao mo subay niini kay hangtod dili mo subay ang tao niini masaan? Dili siya makaantos lugar nga iyang gusto. Masaan? Mutuo mo ato tanang basahon na po nato ang Biblia diha sa Proverbio kapitulo 16 bersikulo 25 palihog. Proverbio 16 bersikulo 25. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao apan ang katapusan niini mao ang mga dalan sa kamatayon. Duna kunoy dalan nga daw matarong sa tao, pero sa katapusan kuno maoy dalan sa kamatayon. Daghang mga taong nagtuo nga naan ako dinhi sa insaktong dalan, naan ako dinhi sa insakto nga pamaagi sa kinabuhi, naan ako sa insaktong relihiyon. Pero ang Biblia tin-aw nagpahayag nga dunay tao, mga tao nga nagdahom nga matarong na kayong dalan nga iyang giyagyan apan sa katapusan dalan di ay sa kamatayon. Impierno di ay giyapon ang nadulngan. Niliko ba? Di ba? O hinungdan nga kining Biblia kay usa sama man diay ni sa usa ka mapa kinahanglan ang tao niini musubay. Kapit ba? Musubay gid ang tao sa Biblia. Kay kung di musubay ang tao sa Biblia, sa ato nang gikaingon kamatayon o sa kadalan nga kamatayon ang iyahang padulngan. Inferno ang iyahang padulngan. So kinahanglan nga ang tao mususigyot sa Biblia. Kamo karon nga niya dinhi subaya og susiha kung unsa nga simbahan, unsa ka nga relihiyon. Kung ang relihiyon nimo dili mo require sa Biblia, kung ang relihiyon simbahan nimo pwede ran di magdadaag Biblia, questionable. Ano questionable man tungod kay ang Biblia sa ato nang gikaingon mao ni si subayon isip mapa para dili kamatdalan sa kamatayon ang atong dulngan.
Mga kamauta nga mususi unsa ka nga simbahan, pangitaa ang simbahan o relihiyon nga magpadala gyud og Biblia. Biblia gyud ang sundon kay kini kinahanglang subayon para di mapakyas ning ato ang kinabuhi nga nagtuo ta nga naa ta sa insakto o matarong nga daan. Ha? Timan anato mga kaigsunan namo dinhi sa taga Laguna, Sitio Laguna. Timan anato nga kining libro, kining Biblia, mao kini siya'y usa ka libro nga 100% kamatuoran. 100% kamatuoran ang Biblia. Dili ni pwede nimong ikakumpara sa mga libro sa mga eskwelahan. Na may daghang libro sa abogasiya, libro sa engineer, libro sa mga medisina, libro sa mga unsa pa na diha mga tanan mga libro, mga subject nato sa eskwelahan, mga libro ang gigamit pero dili ka makagarantiya nga 100% kamatuoran. Kining Biblia lang gyud ang gitawag nga 100% kamatuoran ang Biblia. Ato tanaw ng Biblia? Diri sa Juan 17:17 palihog. Juan kapitulo 17 bersikulo 17. Balaan na sila diha sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Balaan na sila sa imong kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Kining pulong sa Dios 100% kamatuoran ning pulong sa Dios. Pulong sa Dios kamatuoran. Mo nang dili ni siya ika-compare nato sa lain nga mga libro kay maura ni siyang libruha nga mobalaan nimo, mobalaan sa tao. Amen. Mao bitay hinungdan nga si Jesucristo mingon sa Amahan, balaan na sila sa imong kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Biblia kamatuoran. Mobalaan ni tao dili ni makaimog tuo nga makabuang. Dili ni makabuang ang Biblia, makabalaan ni. Sayop ng konsepto sa tao nga kung basa ang Biblia, mabuang dili, matarong kanini. Kay ang imong kinabuhi tuliro na ni. Kung ang atong mga anak nagkakataon na buhay batasan, nagkakataon na bisyo, pinaagis pulong sa Ginoo, matulit ning imuhang mga anak, atong mga pamilya, sa atong membro sa atong pamilya. Mutuo ba mo anak? Mutuo ka Esther, anak? Nga matarong imong anak sa diyang Biblia. Basaha palihog ang Biblia sa ikaduhang Timoteo 3:16. Basaha. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa nablag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Ang tibuok nga kasulatan gihatag sa Dios alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nga kung ang atong membro sa atong pamilya wala pa matuto sa pagkamatarong, Biblia lang ang atasan ni ini nga mo'y mo matuto sa pagkamatarong. Kay ang Biblia lang ang makatudlo natong tinarong. Ano sa maguta makahimo tinarong? Igsuon. Paghimo tag tinarong sa tungkuan. Biblia lang ang makatudlo kay kini pulong gyud ni sa Dios aron nga ang atong mga anak, atong mga igsuon, atong kauban sa pamilya matulit, tuliron pinaagis kasulatan sa Dios. Badlungon tung pinaagis kasulatan sa Dios. Nganong gingon man nga badlungon alang sa pagpamadlong kay mosugutag sa dili. Dunay membro sa pamilyang padlungon gyud. Pero walay laing makatulit, walay laing makabadlong. Biblia ang pulong ang kasulatan gyud sa Dios. Kung nga labihan ka may hinungdanon aning Biblia, nasangkad sa mga tao, huwag yun mo hatag gigayog importansya sa Biblia. Di ba? Ang butlang ninyo, naating mo yung mga Biblia sa inyo, ayaw pagkatulgan ng Biblia kung naamoy Biblia sa inyo ha. Basahon ninyo, ayaw magtuong mabuang, mabalaan, hinon mo nini kay matarong mo. Imbis magadik-andi ka, di na lang, kay di man gusto sa Dios. Imbis nga, magsige ka di, panisko, di na lang. Ari na lang ka sa sayo-sayo, o tubangas Ginoo. Katong-atong gihimo rin sayo-sayo. Maglugos kanita ikid-ikid og maayo kay nganuman kanang alam na to. Dapat unta ikid-ikira na to ang Ginoo kay siya mo ang ngayan natong daykon. Unsa man to pagdaykan Dios pinagis pagsayaw. Di ba? Pero maayo kay manayaw tag ang mga tao may kay manayaw disko pero diha na gis Ginoo kontrolado, limitado. Kinahanglan na mausab na ang ato ang panghuna-huna. No? Amen. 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 Ang Biblia mauni siya magtudlo na ito ngatos kaluwasan. Tudloan ta ni. Huwag yung laing magkatudlo yun. Sa unang tao yun nga doon na siya kanang maluwas ba? Kaya musugutak sa dili. Samtang naapatan ni yuta maniguro ka kung asa ka paingon. Dili gani ka manumbaling ni Biblia. Sigurado yun nga mangambot yun kag asa ka paingon. Pero ang Biblia mutukan na to. Mutudlo na to. Sa gitawag nga kamatuoran o sa kaluwasan. Atong basahon ang Biblia palihog sa ikaduhang Timoteo 3:15. Ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 15.
Og nga sukad sa imong pagkabata nakahibalo ikaw sa balaan nga kasulatan nga takos sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Okay. Balaang kasulatan nga takos makatudlo kanato ngadtos kaluwasan. Way laing takos nga makatudlo nato ngadtos kaluwasan ang kining balaang kasulatan. Muna hinungdang labihan ka mahinungdanon gid aning kasulatan sa Dios. Unsa man ning kasulatan sa Dios? Ang Biblia maoy tibuok ka kasulatan sa Dios. Kinahanglan manumbaling, kinahanglan nga mo response ang mga tao niini. Diin wa gyud kay ini tagaig pagtagat ang Biblia. Naa dinhi ang mga pagtulunan sa Dios aron ang atong kinabuhi mamatuto, matrain ta. Matrain ang ato ang kinabuhi. Kuman mga persona namo, ang Biblia lang gyud makatudlo nato ngadtos kaluwasan. So unsa man kaluwasan? Naibaw ba mo kung unsang kaluwasan nga giisgutan sa Biblia? Diin mismo gid kining pulong sa Ginoo, walay pagduha-duha nga ang Biblia mutugaan kanato kung kinsa ni siyang manluluwas o kinsa ni siyang buktong makaluwas. Ato na pong basahon ang Biblia diha sa Buhat 4:11-12. Paliho. Buhat 4 bersikulo 11. Kini mao ang bato nga gisalikoy ninyo nga mga magtutukod apan nahimo hinuon nga uluhang bato nga patukuranan. 12. Ug walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa kay walay laing ngalan ubos sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini kita kinahanglang maluwas. Matud pas Buhat 4 bersikulo 11-12. Kining maong Jesus nga gisalikoy ninyong mga magtutukod nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Ug walay kaluwasan kang bisan kinsa pa nga lain kay walay laing ngalan nga naa sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita. Kinsa man tong ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas ta? Kinsa ngalan? Kinsa nga ngalan? Ngalan Jesus. Ngalan Jesus. Bugtong lang ngalan ni Jesus ang gipadala dinis kalibutan haron nga ang tao makabatong kaluwasan. Wala na laing makaluwas, wala na laing mangluluwas, si Jesus lang ang manluluwas. Amen. Si San Pablo dili makaluwas sa tao. Ang mga apostolis, ang mga santos nag-endorso sila manluluwas. Kinsa ang manluluwas? Si Jesus. Si Jesus. Ang relihiyon dili makaluwas. Ang relihiyon, ang ikatabang sa relihiyon sa atong kinabuhi, tudluan ta kung unsa ang gipanulat sa mga santos o tudluan ta niini kung kinsay manluluwas. Why laing manluluwas mga kaigsunan namo dinhi sa Laguna? Si Jesus lang ang manluluwas. Amen. Wala na lain. Pag-iendorso sa mga tao nga maluwas ka pinaging tao relihiyon dili na tinuod kay ang Biblia tin-aw gyud nakatala sa Biblia nga ang bugtong ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga pinaagi ni maluwas ta bugtong ra gyud ning ngalan ni Jesus. Amen. O tayo hinungdan iglabihan kay importante gyud ang Biblia nga atong matun-an kay masayran dai nato nga si Jesus ra man ang manluluwas di man dai religion. Dili po si San Pedro may manluluwas. Ang mga santos, ang mga apostolis, igurang nag-endorso ni Jesus na mao'y atong tigluwas, mao'y atong manluluwas. Nagkaroon sa may buhaton na ito ni ining ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga si Jesus. Kung sa'yo atong buhaton na niya, kaya gitagaan na naman itag ngalan kitang tanang tao. Kung sa'yo atong buhaton na niya, atong tanahon sa Juan 3:16. Basa ha ang Ebanghelyo ni San Juan, brother. Juan 3 bersikulo 16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Okay. Ang ngalan Jesus nga gihatag sa silong sa langit nga pinaagi ni maluwas ta. Ang ato diyang buhaton, matud pa ni San Juan sa 3:16, matud pa niya kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong pinanggan nga anak aron ang tanang motuo mosalig kang Jesus dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Makabaton kalak kinabuhing dayon, makabaton ang tagkasiguraduhan pinagis ngalan ni Jesus sa dihang mutuo, makabaton kag pagtuo, pagsalig pagtuo ni Jesus. Katong Jesus nga ninaog gikan sa langit nga nis kalibutan, katong namatay dito sa krus nga bag-o lang natong gisaulog tong Biyernes Santo. Katong pagdupa ni Hesus Kristo usa ka to kahulagway nga dunay anak sa Dios nga gipadala sa kalibutan ngalang Jesus nga maoy nagluwas pinaagi niya tong pagkalansang niya sa krus alang to natong tanan. Mahibaw-an lang nimong history sa kinabuhi o kamatayo ni Jesus sa diyang ato ni siyang patalinghugan paminawon ang pulong sa kasulatan nga mao kining Biblia. Usaw man na ito pagtuo si Jesus nag-iskot man kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Kinsa man ni kalibutan? Mga tao. Kay gihigugma sa Dios ang mga tao nga tungod niini
ang tanang mo tuo, mosalig ni Jesus, dili na malaglag, dili na mainperno, kung dili magabaton kas kinabuhing dayon. Tuhuan lang si Jesus. Kung sa may prueba nga mituo, ikaw sister, kung sa prueba nituo ka ni Jesus, ikaw sister, wa kay idea, ikaw brother husband, unsay prueba nimong nituo kay, di ba kamo tanan, di ba may matuo dapat may ngunan yung di ko matuo ni Jesus, isa man kisa may ngunan nga di ko matuo, kamo tanan nituo ni Jesus, prueba ikaw na laki prueba. Unsay prueba nimong nituo gyud kang Jesus, may mingon magtantanan tuo kung Jesus mabugatoy namatay o basa Biblia. Amen, sakto tumpak ang tubat pagbasa Biblia. Taghangkit ang wingon nga may tuo ko Ginoo, pero wata mo basa Biblia nga naman ato tanaw na pulong sa Ginoo sa Juan 1:1. Basa Juan Kapitulo 1 versikulo 1. Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. nga Luxos 14 Versikulo 14. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato ug atong nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ikan sa amahan, ingon nga bugtong anak, puno sa grasya ug kamatuoran. Okay, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Wala pa di ini mahimong kalibutan, wala pa di mahimo ni mga langit ug yuta, wala pa mahimo ni daghang kakahuyan din sa Laguna, naa na ning pulong. Ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Karon kay ang pulong nahimong tao man sa bersikulo 14, kinsa man tong pulong nahimong tao? Si Ginoong Hesus Kristo. Sa ato pa diay ang prueba nga mituo ka ni Ginoong Kristo. Tuhuan nimo ang iyang pulong, magbasa kag Biblia, tuhuan nimo ang pulong sa Biblia kay ang pulong nga sa Biblia pulong man ni sa Dios, pulong ni Jesus. Sakto tong gingon ni brother. Basa Biblia. Amen. Mao na pruebang hituot ang Jesus. Pero di ka ni ka magbasa Biblia. Nya may nguntang mo tuo, dili na siya may tumpak yun nga tubag kay kung mutuo kan Jesus tuwi ang iyang mga pulong. Abo hinungdan ngalan kaninyo karon niya dinhi, ayaw ninyo ikalisang ikahadlok ang pagbasa Biblia, ayaw ninyo ikahadlok ang pagpaminaw sa mga biblikal na mga mensahe, ayaw ikahadlok ning pagpaminaw sa mga biblikal na mga pagtulunan. Ngano man kay dinhi nato makatunan kung unsa diay ang mga nahisulat dinhi. Amen. Mao ni mga kigsunan nganini karon kapunon kamo kitang tanan naginahanglan kitag manuluwas ang Biblia. Timan dinhi sa Sitio Laguna daghan makimbalay diya sa unahan o kaha sa lungsod sa siyudad gyud sa Toledo daghang kay tao dinhi, pero timan ninyo dili tanan mga tao dinhi anak sa Dios. Ito mo kano sa ba mahimong anak ang tao, mahimong anak sa Dios. Ang pruebas Biblia kano sa mahimot ang anak sa Dios, naas Biblia nga kinahanglan nato masayran nga dugay na kayta ni abot na ta sa atong pangitaron nga ni senior sa 60 50 pero wa ta kay balo kano sa adita mahimong anak sa Dios. Wa ta kay balo sa kung saon natong mahimong ang anak sa Dios, pero ang Biblia karon atong basahon. Basaha sa Juan 1:12 palihog. Juan Kapitulo 1 versikulo 12. Apan ngadto sa tanang midawat kaniya sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Okay. Kadtong midawat kang Jesus, mituo sa ngalan ni Jesus. Si Jesus mismo ang maghatag kanimong authority, maghatag kanimong kagahom nga mahimo ka karong anak sa Dios. Nga mo hinungdan karon mga kaigsunan, kamong karong ani adinhi. Ako tamong agdahon, ako tamong i-invite nga ato karong dawaton si Jesus atong mga kasing-kasing. Sa Revelation sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 20 basaha palihog. Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 20. Tan-awa, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may magpatalinghog sa akong tingog ug moablis tahan, kaniya mosulod ako ug makigsalo ako uban kaniya ug siya uban kanako. Si Jesucristo dugay rang nanuktok sa atong kinabuhi. Kung ato ning ihulagway, i-picture natong kinabuhi murag tag naatay pultahan. Nanuktok ang Ginoo, anak. Dong, day. Pablihi ko. Matud pa sa pulong sa Ginoo, dugay na siyang nanuktok sa pultahan. Kung doon na kunoy mo atlis pultahan, siya mo sulod ug makigsalos pagkaon uban kanimo. Mga niini karong kapunon, ako tamong agdahon ngadto karong dawaton si Jesus.
ang pagdawat ni Jesucristo karon maghimo ta karon pagsukit, pagsurrender. Maghimo ta karon og paghinulsol. Nga sa atubangan karon sa Ginoo atong isurrender ang tanan. Kaya ang mutuog mo dawat ni Jesus mahimong anak ka sa Dios. Maniini karong taknaa kung kinasingkasing ron nimong dawaton si Jesus, kung kinasingkasing ron nimong ablihan ang imong kinabuhi, pasudlo nimo si Jesus, mabatunan nimo si Kristo sa imong kinabuhi, o mabatunan nimo ang tinuod nga kasiguraduhan sa kinabuhi. Himan mga tiksunan sa Mateo 18:20, duha tulo nga maghisgot sa iyang ngalan ni Jesus, anaa karon siya sa atong kaliwala. Nini karon takna manindog ta mga tiksunan ato karong dawaton si Jesucristo, pinaagi niining pagsabat ninyo karon sa atong pangadji. Maghimo tag hamubo nga pangadji, unya himuha karong tinuod sa inyong kasing-kasing nga atog yung pasudlon si Jesus atong kasing-kasing karon nga maoy mamuno si Jesus atong kasing-kasing. Dindugay ra nanuktok si Jesucristo sa atong kinabuhi. Gusto siya nga makigsalo sa atong kinabuhi. Mga ning taknaa ablihan imong sulubot kasing-kasing ato karong pasudlon si Jesucristo. Musunod ka mo nining ako karong pagampo pagpangadji nato. Sunda og sapat mo nini nya himo aging tinuod nga sama gyud nga kamo gyud mo ini sukit nini atubangan sa Ginoo. Kasi ako nagikaingon matud pa sa Biblia si Ginoong Jesucristo karon ani sa atong tiliwala. Duha tulo nga maghisgot sa ngalan ni Jesus ani karon siya atong tunga. Nakakita siya sa imong ginahuna, nakakita siya sa gipangando sa imong kasing-kasing. Mo sa gikinahanglan karon nining takna orasa nga sincero, sensitibo ta karon nga atong dawaton si Jesus dinis atong mga kasing-kasing sabat mo sa matinud-anon ning kasing-kasing sa mga kamo mo ini dawat mituo og naghangyo sa atong Ginoo nining orasa. Sabat kamo, amahan nga Dios. Amahan nga Dios. Miduol ako kanimo. Iduol ako da kanimo. Usa ka kong makasasala. Usa ka ako makasasala. Pasayloa ako Pasayloa ako sa tanan nakong mga kasalanan. tanan akong mga kasalanan. Sukad sa akong pagkahimugso Sukad sa akong pagkahimugso. nga wala gyud ka mahimuot Nga wala ka mahimot. ug hantod dinhi orasa. Ngayon ang oras. I-surrender nako amahan. I-surrender na ko amahan. Diha kanimo. Diha kanimo. Ug ako mutuo Ako mutuo. nga imong gipadala imong anak Ngayon magipadala ang imong anak. nga si Jesucristo Nga sa Yesu Cristo. nga namatay dito sa krus. Namatay dito sa krus. Alang sa akong katupsanan. Ako sa akong kapsan. Ginoong Hesus. Ani akaron. Niya karon. Musurrender ako. Surrender ako. Akong itugyan. Akong itugyan. Kinagong kinabuhi. Ang akong kinabuhi. Diha kanimo. Diha kanimo. Ablihan ko karon. Ablihan ko karon. Akong kasing-kasing. Ako kasing-kasing. Ug ikaw may magmando. Huwag ka naman magmando. Ug maghari. Huwag maghari. Nini. Nini. Ug isulat mo ako Huwag isulat mo ako sa libros kinabuhi. sa libro sa kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Diyos. Ikaw ang akong Ginoo. Ikaw akong Ginoo. Ikaw ang akong hari. Ikaw ang akong hari. Ikaw ang akong Dios. Ikaw ang akong Diyos. Salamat amahan nga Dios. Salamat nga tamahan. Sa imong gugma. Sa imong gugma. Sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni Jesus. Amen. Manglingkod ang magsuot.